Biyag ti tao. Kwarta man lakay. Pangusaramanan iti kwartaya. Kat nakapalingki talang aruday. Nalipatak tigimatang itinapinta sa badok. Tani, umadanin ti recognition di anak ta. Nagado abado mi dya kabinit mo. Napumpuno dya kabinit mo iti bado. Na umaak dagi jaya na bado. Kanalangan nga ulit-ulitak nga ibado dagi jay. Nakita dan nga imbadok dagi jay. Kababain, ibagadan tupay nga awan bado kong no isumanan ti aramatek. Anya? Nan, ikanak iti kwarta. Kay nakgumatang iti napintas a bestida. Kan ikanak iti pagpariban ko. Kan pagpa-facial matan Anya? Nagadumot ang paggastusa mo, bakit? Katun tani recognition di anak ta iti pagadalan da. At da honor di anak ta. Masapul matabong ka ti itsurak amang yukkur iti medal na. Nan, ikanak ko na iti kwarta. No di nakikan, inakumutang iti karuba. Si kamot lati utang ko, abel. Kita ang man numayat to'y outfit ko, lakay. Na, una hindi kasta lang ang bakit. Anya mo dito bestida ngay. Backless may. Tap numayat. Bagbagay ko matlaang. Saan? Tanaglukmag ka. Naipot una tabadom. Nabagkalan talukmag mo. So karam dayta? Anya ka matan. Sayang dayto no jak mausar. Sapay nagnina. Ay, abo. Imbes adya anak tati agpostura. Saan? Tas si kamot ti makakaadang agpapintas. Si gaya tada honor na. Kahit kaslakastan tasyak nga ron tinanang. Imala kanyak ti kinalaing di anak ta. Kahit nakasukatan di anak ta? Jak mo. Makaamumot iti baginan Dakulan. Amunan teraramidan na. Si Kangay, apay, di ka umay. Saanay? Da kayon, tayo nakagtrabaho. Sayang dal daw ko. Sino nga'y tagpicture no di ka umay? Agpapicture kanto niti sa bali. Sige nga ron, tagrubat kamin. Nagsapa pa ilang May mayat tinasapa ang timala daw. Tikayat ko, siyak ti kaunaan asumangpat ije pagadalan. Adda ka mat dito'y pagadalan, Rosie? Apay, adda mat aya honor jay anak mo. Ay, awan ame. Umayak lagbuya Ay, imposible mat ngamin nga honor jay anak mo. Kat nagmudol ti utak na. Ay, si kanto man nga rod tag-picture anya. Tani, awan para picture mi iti with honor nga anak ko. Ay mabalin lata, ame. Sa nabali, tailibre kan to iti halo-halo. Sana, ame. Basta ilibre kan to, tapno awan to ti ising-singir mo. Inton sumaron no a recognition nyo, ti kayat ko, si kanto ti kalaingan, Rhea? Nanang? Ipasnek mo nga min tagrepaso. Awan rumrumor dito'y balay ita bakasyon, Rhea. Agrepaso kakit de. Bakasyon mi, nanang. Pagrepaswan ng pailaang. Uray man bakasyon nyo. Basta agrepaso ka. Tapno nakasagana kanto inton sarak yumanan. Anya? Ulita kreya, dito'y kalaang unag tibalay. Di ka rumrumor. Di mo tultuladan dagiti anak ti kaaruba bulakbol. Baybayan ngamin ida dagiti dadakkel na. Isuan nagngudel ti utak da. Jayla agpapaanawa ter aramidan da. Agrelaksak pumamat nanang. Makarelax ka mat dito'y balay nga oray di karumwar. Basta, awan rumrumwar. Nay, anya dagito nakasab ay titulwar ti balay yu ame. Midmidal sa aman dagitaw. Wan tatang, dagitay medal tinalaing nga apo ko yo. Apa ditulwar ti nangisab itam ka dagito yung ngay. Mabasaan og to daw. Isarag ko ano agtuto tatang. Apay, masapol nga irwar mo dagito aya. Tapno makita ti tao analaing ti anak ko. Nga imala kanya. Imala kanyak. Ay, di ka manamig. Kaya no puro asa ti grado mi dagi eskwela ka. Ni abila ang asawam ti imalaan dyan lakyaw. Anya ti bagayo aya? Manaktak kayo. Umayak bumulot iti bagasyaw.
Tadi pa'y nabilag ti ilay. So kataktaw no makapakiskisa. Ala, ingkay mga layjayon. Oy. Nangalaam di taigam mo ama esi ka, Alden. Dinawat ko kinaapong ko, nanami. Sigurado ka? Ang mga nutinakaw mo day ka? Saan? Intinapong ko. Siguraduam lang asaan mo at tinakaw day ka. Ta ipabarangay ka. No agtaktakaw ka. Ay, saan nana? Tuladom nga mingi anak ko. At dalaang itiunag tibalay nga agreprepaso. Iso analaing ije pagadalanda. Iso anakul nagtautak mo, tabulakbol ka. O, kutikot ka pa imot nga rod nga ubing. Nana? Ala, agawid kan. Ni Rhea ngay, nana. Ay di mo disturban anak ko. Di mo isungsong nga agbulakbol. Ha? Di da kay ngamin isursuro dagiti datakkelyo. Iso akasta kayo. Ay na, agraduaran di anak ta iti high school lakay. Agraduar nga addamanan medal nan. Imbang nga ron, ta nagtalay na idmat piman, ti kadat medal na kanayon. Ay kat siyempre isursurok gayam imbag. Ha? Ay uwan, amom. Pasang awa ka numad jay anak ni Rosie. Ningay Alden asursuran daw. Ni, apay nga ron akatawa ngay. Kasano? Nagmudel ti ulo na. Imala ka dagiti dadakkel na. Ay, bakit? San anong saya ati kas nga ibagbagam? Di mo rubang akatawaan ni Alden. Maragsa ka naklaang, tanalaing ni Reyang anak ta. Kumpara ka dagiti anak ti Karuba, nagngungudel ti ulo da. Ay, apo, di mo rubang apagtang si ti kinalaing ni Rhea ami. Proudak laeng iti anak ta. Unangam san amasapol nga uyawan, dagiti daddo mga ugping bakit. Naglalastog dan tumit. Anya nga ita, ha? Siyak tumanen ti bida inton graduation ti anak ta. Tamasabitan manen iti medalya na. Iso kwartang man. Apay manan ti kwarta? Gumatangak iti baro abadok. Usarak inton graduation ti anak ta. Anyat planom inton makagraduar ka iti high school, anak ko. Sa dino ti kayat mo apang ituluyan iti panagadal mo. Jak sapay ag-eskwela, nanang. Anya, ag-eskwela ka kitdi. Amang ano jak makapasa. Sayang lang ti pagbayad tayo, nanang. Makapasa ka, basta ipamaysam ta agadal. Ijampay lang amin tagbulak-bula. At adumot ngamin ti oras mo iti barkadam ngam iti panagadal mo. Pasensya kayo, nanang. No, agpapaanawak kada kayo. Barukan, anak ko, isong agsingsingpet kan. Agbalbaliw kan. Nanang. Panunutom ti masakbayam. Isong agadal ka kuma. Ikarigatan da ka apagadalan ka ni tatang mo. Ay, sige nga rod Da kayo ti makamo, nanang. Nabayag mat, ajak nakit-kita di anak mo dito yung lugar tayo, Rosie. Ayan na ka di. Nagtalaw siguron. Simurutan kadagiti barkada na. Ay, agis eskwela iti syudad, ami. Makipagnana di balay ti kasinsing ko. Imbag no saan masayang ti pag-tuition na. Imbag no makapasa. Sayang ti kwartayo, Rosie. Ay, binagbagaan mi matkit di Makamu sana dumngag iti pamagbaga. Para matlakan ko na ti bagbagami. Para itinapintas ko maamasakbayan na. Una, namdi yung mabalin apilitan nga agadal. No talaga asaan akabailan ti utak na, Rosie. Sayang lang ti kwartayo. Sigurado mabagsak to laeng dayjay. Ay, kat padasan na lata. Diyay ngamin barkada na timang disdisturbukan ko na iti panagadal na idi. Barang maliklikan nan ati makibarkada ita. Kamblawan da ka, anak ko. Nakalpas ka matlaangan iti panagadal mo. Agyaman na kada kayo kininanang. Gapoy ti sakripisyo yun ang paadal kanyak, tatang. Pagripagan mi dahi sa kasdadakkel mo, anak ko.
Lalaingam to ti ag-board exam, anak ko. Tapno makatrabaho ka adagos. Kat into naddan trabaho, pilyom to ti pakiasawaam. Tayto padam a professional ti pakiasawaam, wan. Ngam numabalin, uray di kan makias-asawa. Tapno saan ka ang maisina kada kami kinitatang mo. Ay na, di mo inakmam ta anak mo, ami. At dayta ka manan ako nak. Kat ibagbagaklaang mo't. Adayo pa ang mapasamak dayta, nanang. Ubingak pa'y. Ado pa'y ti kayat ko aton uyan. Awan pa'y ti panunot ko ti makiasawa. Nasaya at nga rodno kasta, anak ko. Ay na, agyaman nak ta saan na kami apinaay iti amam anak ko. Nakagraduar ka matlaengan. Amo kami dirigat yung kinitatang nanang. Iso nga inkarigatak mat tinag-eskwela. Ba nagapakaragsakan milaunay anak ko. Anya nga'y, di nakasapol adagos iti trabaho ti anak talakay. Saan akas iti anak ni Rosie? Awan pa'y la trabaho na ita. Kahit makasapol tumat Ay na, awan latamukon. Nagmudol ti ulo day chay. No apay mat anak kagraduar. Katawan mat amuna. Iso nga imposible ang makastrak iti trabaho day chay. Ay na, saan man mat akas to ti bagbagam bakit? Amom ay at ti mapasamak iti masakbaya. Di kag sao iti patapos. Tanarigat no lamutem to ti ibalbalikas mo bakit? Lamutan nga ibagbagam mat. Agpaysumat ngamin. Agpatinggalaangan ijay ti anak ni Rosie. Nakagraduar ngagpayso. Nga maisaltukan ijay. Saan na makasapol iti natalgad at trabaho na. Kumusta nga'y dagiti inaplaya matrabaho anak ko? Awan mo tin tumawag ka dakwada nanang. Kunada nga awagan dak. Ngam awan mat. Nala, urayam latan anak ko. Sana mabalin na may istambayak nanang. Sayang ti panawan. Nanang, at titikwar tayo. Inikak mo ni tatang itikwarta na. Lukas na. Nagsweldo ka, anak ko. Uwe, nanang. Ay na. Kasta, ati anak. Pakaidayawan mi at talaga tinaadaan iti anak akaskan ka, anak ko. Iso ano mabalin, uray di ka kuman makias-asawa. Awan pa'y nobyok, nanang. Iso nga adayo pa'y mapasamak dayta. Nasayat nga rod no kasta. Saan kami pa'y nakasagana ang maisinakan ka, anak ko? Iso adi na kami kumabigbiglaan, wan. Di ka pa'y lamakias-asawa. Pangusaram iti utangam akwarta insan. Agabrod ka? Saan insan? Pag negosyo ko ma. Panguurag iti awag dagiti na playa ka trabaho. Jakmat lang amin makastrakan iti trabaho. Sige, pautangan ka insan. Ket sapay ko mata umasenso ti biyag mo. Babaen iti panagnegosyo. Sapay la ko ma, insan. Anya dagita ginatgatang mo, anak ko. Paglitsyonan nanang. Anya, paglitsunan. Ni, amom ayat aglitsyon. Uwan nanang. Inadal ko ito online. Anya? Padasik tag negosyo ti kastoy. Parang ag-click nanang. Sa bagay, hilig mo mata talaga tagluto-luto kat. Sige, tatulungan ka iti dayta. Agtinulong ta, anak ko. Agyamanak nanang. Awanan. Talagang awanan namnama makatrabaho ti anak ni Rosie. Apay manan aya. Anya manan aya. Anya manan ti pakibiyanga mo nami. Kano aglako-lako kanunday jay nga alden iti kumkumporme. Kat bay aman o kas natigayat na. Nagagit-kit ti dadya barua. Nalaing adumiskarte ti biyag. Kat kapilitan Tasaan mat nga rod ang maawat iti trabaho. Ay, kaasimat piman. Saan akas iti anak ta? Permanenten ti trabaho na. Nakasiguradoon di anak ta. Dakkel pa'y akumpanya jayan na. Kung nagtumo nga main, amasayang laang ti kwarta da Rosie. Tasaan ang makatrabaho di anak na. Bakay,
Di ka mang tagibasay iti pada matao. Taulitek nga ibaga. Di mo ammo ti mapasamak iti masungad nga alaldaw. Ammom ayat ti mapasamak iti masakbayan. Iso nga agulimag ka. Di ka sumanao. Ay na insan, kasladyak pa'y lapat yan ti amin. Napintasan ti biyag mo. Adon ti branch ti negosyom. Adon ti supsuplayam iti lechon. Wan nga rin, insan. Katagyaman ako na ka, ha? Taga po iti pautang mo iti akwarta. Nakapagnegosyo ak. Kat dimakkel. Ay na, awan anyaman na. Si kakit dimat. Nagdakkel pa yun ti balayo. Kan nagpintas dagiti lugan mo, insan. Sana all. Di ka man, insan. Nabakbak ng gamot lang yung siyak, ah. Ay na, saan mo't insan? Kita man lang agpay sa tibiyag anya. Asino nga iti mangipagarup nga agbalin akas to itibiyag mo ita? Nagprogreson tibiyag mo, insan. Bendisyon manipo iti apo dagita, insan. Iso nga agyaman ak unay iti Diyos. Oh, anat kita am tatawa ami. Sa bali man ang tilugan ni Alden Alimabas lakay. Talaga abaknangan da dya tao. Oh, ket anyat makunami tangay. Malagip mo dagitim bagbagam ide maipapanking kwa na. Ay, Inuyo-uyaw mo, bakit? Imbagbagam anang udel ti ulo na. Nga awan to ti mangawat keng kwa na ang trabaho. Ngamita, nagprogresong ti piyag na. Gapumot la iti bukod na diskarte. at dagayang bumaknang nga oray saan na anayaplay ti inadal na iti kolegyo. Ay kat adda, ato, napimpintas pa'y kat tibiyagnan, ngamdya anak ta. Ay, wan nga ron. Apay ngay akas jay. Addan samat pilpilyan ni gasat apapintasan tibiyag na. Apay ngay. Raya anak, apay no padasam matiag negosyo. Ha? Anya ko maanegosyo ngay, nanang? Diyak kalaan ti kakasta. Saan ko alin niya? Tuladom ni Alden. Nalalaing kamot ngam iso. Patsyak ang maartapam to. Nagpintas ti biyagnan. Kat saan mo't analaing. Diyak nga rod ka imaan ti agnegosyo, nanang. Nagbak nang ngaminon da diyang Alden. Nagpintasan diya balay da. Kan sasagaysadan itilugan kadagiti dadakkel na. Wala, tanaga dun ti branch ti negosyo na. Kan adun ti supsuplayan na itilako na. Iso nga imado ti customer na. Iso ang nalakala makagatang itilugan na. Wan nga rod. Bigla matan abimak nang ni Alden. Ay, nasaya at matay may kayo, ami. Kunaklano di kayo umay. Pinayaban nyo kano amin a senior citizen, Rosie. Apay ka di. Adda kano ngamin iwaras ni Alden nga anak ko, ami. Kaya't nakano tagibi nga iti grasya. Nang runa kadagiti senior citizen. Kan kadagiti solo parent. Anya, ay na, talaga nga aglaplapo sana ng ti anak mo, Rosie. Saan mo't kapsat? Saan akas iti anak me? Naisalteklatan agagangay nga empleyado. Nag-increase na iti sweldo, ngam basit lang. Kunak nga negosyo mo't ngam di na mo't kayat. Saan na kano akaimaan? Ay, kat mayatlat ta ata permanente mo ti trabaho na. Una, ngam nagbasit mo't ti sweldo na. May mayatan ti basit, basta adda, ngam tay pulos nga awan. Wan matkit di ngam ay na. Makapaapal kayo at talaga, Rosie. Oh, ato itinayon ti ayuda yo, nanami. Ay na, agyaman na, Alden Barok. Nakasingsingpot ka. Saan ka naimot? Managtulong kay ti padam a tao. Kaya't ko lang ibingit ibinisyon na mawawat ko, nana. Manipot kini apo. Ay na, pakawanin na kumabarok. Nalastugak iti kalabas. Tinagtagibasit kayo a pamilya. Ngam ita,
Da kayon ti tumultulong kada kami akalugarad nyo. Lipatan yung tinapalabas, nana. Kano ka sa pula niyo titulong? Di kay kumagbain, masidag ka na kami, ha? Ay nahagyaman akbarok. Nakasingsingpot kayo a pamilya. No adda mangumsiwan no mang tagibasit kan ka, di mo ikan kano ida. Ikararagam ida tap no malawlawagan ti panunot da, kat babangan ti kasta nga ramidam, bindisyonan na ka ti Diyos ana marswa. Ala gagayam, di tan tinagpatinggaan ti pagadalan nga istorya, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, God bless manan kada kayo, amin. Biyag ti tao. Naimbag nga orasyo gagayam. Itagon daway, sagutan da kayo iti sabali manan, napakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Nay, Umayak man nagpalpalimos, Barok. Kasyan nyo man ti bakit akas kanyak, ngawan balan ngagtrabaho. Awanan pigsak ngagtrabaho. Iso akasan dakman, limusan dakman. nay, apay, di na ka man lain lutuan tay sadot niya anak mo? Awan ka na medyo balayo, bakit itang? Awan nga rod makan ni di balay may Barok. Ikan nakman ket day. Anyat kukuan di anak mo, di balayo ngay. Nakaturog. Anya? Bigbigat ang nakaturog? Kasi ka bakit? Baybayan na ka di anak mo. Awan sirbi na nga adda anak mo, tabaybayan na kamait. Sadot mo't ngamin. Di lagil ilad ter aramidan na di balayo. Ikan na ko na itimakmakan mo. Uray cracker, nodra. Kan kapay, kan karne, kan inapoy, nodra. Mapit lang, takitaag no dakilaban. Ta ison ti kanam. Ada si Dana? Awan, asinamon kahit mo. Wala na. Basta makargaan, titan ko, tanay. Agsarawa talagan. Ala, urayin na ko, dito ayan tiri daw. Tayo nag-alaan ti kilaban. Di kan pastrakan. Tanay. Naansag ka. Di kan sa nagdigdigaws bagat itang. Ken naiswam sa tapaldam. Urayan nag dito yan. Bakit itang? One Barok. Pinakan mo mat na ibakat itang, pare Mario. Wen, Marisabel. Kakaasimot nga mindadya bakit? Awan kan kanin na. Iso pinakan ko na. Pinagsidak iti lechon. Ay, mayat Husto ta akin asyam dadya nga bakat. Uray siyak to pay. No da kwarta kat ekekak ne apong itang. Kaslamat ngamin nga awan anak na nga. Baybayan ba't ngamin dyan anak na? Wen garod awan serbi da nga anak. Tadya lamat maturog teraramidan na. Wan nga roda? En anak na pala nga roda dyan anak na no baybayan na matlang gayam. No siyak, jak maitured abaybayan ti dadakkel ko. Jak itulok ngagbisinda. Isuda ati pang pangrunak nga iwanan. Oray siyak mata kumpare. Saan nga kaslada dyan anak ni bakat ita nga binaybayan nan dyan nanang na? Wan nga rod awan utang na naimbag anagam. Ay, wan gayam kumare. Adda ni kumpare. Awan, napanagtrabaho. Ay, kunak no adda. Adda ko maibagakken kwa na, mare. Anya nga ti ibagam, ta siyak ton ti mangibaga kanya na. Kwa. Orayik langin, mare. Anya? Ay, mabayag pa nga sumangpat dayjay. Sana balen, masadutak nga minan niya agsublay no nakaawid akon. Iso nga oraya kon. Sige nga rod Makaamo ka, pare Mario. Agkape-kape nga rod, pag urorayam. Sige man nga rod, mare.
Agyaman na ka. Lermo! Oy, Lermo! Agring kan! Agring kan na! Aldawon! Mangan ka! Aden siyang patkuamakan! Agring kan! Nangalaan nyo iti taraon. Into day tersina! Ijay store! Mangan kan ta mabisin kan! Nabanog ka na torog! Kaninyo dayta, nanang. Tapno at day pigsayo. Napigsa ako na, tapi nakanda kon. Nanganak iti kilaban kan asin. Ala, mangan kan. Tapno aday pigsa mamaturog manen. Ala, itulin nyo dayta. Tapno adan tumanen ka ninyo, nanang. Ay, si Kangay. Sana balikan yak. Saan ta kapagkatanagan, nanang? Sige ka. Awan ni pigsa mamaturog, nakong. Adda, nanang. Ala, itulin nyo dayta. Tapno adda ka ninyo no madamdama. Sige nga ron. Idadang ko no madamdama. Ta kanan ta adwa. Ikak to iti soy. Tapno mangantay ti adobo. Nay, papanamanan, bakit itang? Inak man nagsursor, barang makapido ta kiti kwarta, tapno dagatang ko iti makan. Ay na, kakaasi ka mo't na bakit? Kasla, awan anak mo iti kastangar aramidam. Ada anak ko, nilermo. Uwan ang sadot mat day diyang anak mo. Anyat kukuan na ya. Nakaturog. Oh, makitam, nakaturog ba rin? Basta damagag no anyat kukuan na, nakaturog. Anyat klase na nga anak nga ay, baybayan na kamot ngay na. Kabailak ti magna, napigsa akpay. Na ito lang dyan ko ti problema. Nasakit na wang kargana. Uwan tabi na ibayan na kanya anak mo. Man-mano ti anak akas iti anak mo. Baybayan na ti inana. Awan utang nanay baganagam. Kilaban mo man ki, Jedita. Ay, awan kilaban may. Impakan ni bakit ko iti aso di kilaban may. Naladaw kamot ngamin ngay may. Agad, oray sana kilaban na. Tay kalutluton, no iso. Ay, sana mabalin tay kilaban laang ti mabalin ko ngay padawat. Ay, sayang. Sige nga ron. Tay naksumapol iti makan. Mabisinan di anak ko. Nabisinan namat maturog. Mandaram ngamin di anak mo asadot bakit itang pagtalawon pa ikiti di balayon tawan tumitlat sirbi na. Sadot nga anak. Awan maitulong na. Ay, awan maitat ko nga makan. Ibagam ngamin dyan anak mo tagtrabaho. Nakaturog nga rod, balasang ko. Apay, saan nga masyan kanya yaw? Bakit kayon, agkabaw kayo pa yan? Ngambaybayan na nga, agpag na kayo ti kalsada? Enton naatalan kayo? Nakaturog nga rod. Katre nga ma. Awan serbi na nga anak nga. Naitatao pa lang nga rod no sa dot matlang. Kwartaban nga rod, uray 20 lang. Ay, awan, nagswerte kay din na diyang anak mo? Wano, ibabaw na kang agpalimaw, stop na dakanan yung nga duwa. Ha? Awan asin na kada kayo nga. Ubing paimot, nasurok lang nga siyang kwenta ti taon na. Kapigpig saan na pa ako mga agtrabaho ti kasya nga taon na. Agaitan mo, wano awan. Awan, iso nga pasensya kayon. Nangig ko timbagbagam kini apong itang. Bakit? Apay akas jay. Kasla nagdakkel launay tiguram kini tatalir mong anak na. Kasano? Nakasadsadot. Ket ore man sadot. Awan pa kibiyangam iti dayta. Tabiyag damot day jay. Dakkel ti pakibiyangak.
Tada tayo timang mangtad itilimos iti inana. Nga isumutikan kanan na. Ha? Masurunak. Jelamat maturog tararamidan na nga Ay, wan gayam. May nakumpare mga Mario Tadtay. Uro-urayan na ka nga sumangpat tada ka no ibaga na nga. Saan matan nga nakauray? Anya nga tamo ti baga na kanyak. Kanayon nga umay diti balay. Ngam di nakmat mauray. Inaldaw samot nga umay diti balay. Kat matukan siguro nga gururay Di na pala imbagagan kati kayat nang ibaga kanyak. Tsaka mo Sekreto yo siguro nga agkumpare Baka for the boys only. Nan, kasyak tuman lati mangdanon kan kuanan ni balay da. Ay, saanan? Makita manan di ang pangasawa na di balay da. Ket, man ano kumano makitak? Sa balin tumanan ti panagkin ni tayo nga duwa. Baka madibilap tirek na yo. Sapay adam ang pang dadya nga babae. Katsi kamat, kaya-kayat mamat nga kitkitaan di lopo na, no ag short pan. Ha? Anya ka din day tang ibagbagam. Saan ko nga ramid ti kasta? Anya tamok nga Bye-bye aman ni parem to may ti balay. Uramid to yan. Han nga si katya kundi apa ni jata, jak kayat. Mare, ni pare nga Rimwaran, karurwar na unay. Kasta ka de. Ay, wen, nagluto ni bakat iti tupig. Nangalag iti pangramanan nyo. Ato yo. Ay na, agyamanak, Mario. Sige, sumrak ka. Wen, mare, urayag manan ni pare Diego. Kat no, jak tumaurayan akit. Agawid akon. Sige makamo ka. Agkape ka. Wen man nga rod. Agyaman na ka, mare. Anya timpla na. Jasi good. Wen, Sabel. Jasi good, Lermo, agreeing ka nako. Adain siyang put ko pansit. Intad niyan shit nga anak ni Mimik. Lermo! Nanang... Agreeing ka, tabangan ka ni ti pansit nga intad niyan shit nga anak ni Mimik. Da kayon ti mga nanang... Nanganak ko na. Ada pa'y manok akinan ko. Fried chicken na baboy. Idulin nyo. Takanin yun to na mabisin kayo. Sana. Kanam nga rod. Ala, mangankan. Tapno da pamig sa mamaturog. Ta, nabsuga kite. Fried chicken na baboy. Nay, anya tsangitam ngay. Di kagsangit Ada ka namon. Di mon sangitan ti pansit. Taitad ko talaga kan ka. Kawan mangagawan. Masyanak langamin kada kayo, nanang. Kakasi kayo ama panagpalpalimos iti taraon. Tapno adda lamayawid yu amakan. Gert, napigsaak mo ta magmagna. Agtaray-tarayak to pa inoradroma. Pasensya kayo, nanang. Di kay matulungan. Siyak ko matirumpang agdiskitar iti kanin tayo. Awan bael ko. Nakapsutak. Kan maulawak. Pakawanan tako ba? Di kay may payan itinapinta sa panagbiag. Kakasi kayo matnanang. Sikati kakaasi, anak ko. Masya na kunay kan katanay. Mabisbisinan ka na maturog. Awan ipig sa mamaturog. Tadi ka matmangmangan. Nanang. Nalamangan kawan. Tamadamdama maturog ka manan. Tapno napigsa ka. Kakasi
tinak. Di na mo tilawlawatan na. Kapo iti panagkabaunan. Awan mabalin ko. Jakmat kabailanan tag trabaho. Urayak laing ti patay ko. Kapo iti sana maagasan na sakit ko. Diyos ko. Sikala ko man ti makamo kininanang ko. Di mo ko mabaybayan, Apo. Awan ganas ko namang tutitimakan kini bagat itang. Takas jay mo't janak na. Wani nga rod At apak to pa nga ba kay babaon nila kay Lermo jay ina na nga agpalimos. Kinasadot na itan. Kakasi tayo agsapsapol itikanan tayo. O may daladawatain. Ngalaing mo't na dyan kay Lermo. Aramatan na jay na tapno at dakanan na. Wani nga rod gapoy ti kay nasadot na. Jak inikanan iti kilaban ni bagat itang. Uray siyak. Jak mat ikikanan iti makan. Naupayakon. Ngarod Ay, wan gayam. Ni paring ay. Anya nga oras sa sumangpet. Ay, malamton na sumangpet tayo jay. Gusto nga rod sa Bel. Tauray ag malmalimak mat ita diti balayaw. Wan si kati makaamo, Mario. Ni. At tuk-tuk-tuk sa Bel. Ang mga nilakay mo. Imposible Malampay nga sumangpat dajay. Ada ka, wan. Umayak man. Ay, ni bakit itang matgayam? Awan tao, agawid kan. Asino ka? Basta pumanaw kan. Awan tao ditoy. Ada kilaban niya. Awan! Pumanaw ka ditan. Tawan tao ditoy. Awanan. Saanan nga nagsao? Pimanaw siguron. Kabaw tumat la tayo bakit? Di na amo tilablabidan na. Di na amo ti mapaspasama kitaglawlaw na. Sabel. Ni, Mario. Pinatpataman ang tiimak. Nay, Papa Nam, Jigo nga asawa ni Isabel. Imayak lang nangan dito karinderya. Apang itang. Agsubliak man na niti trabaho. Nay, kunaknod na kay di balayo. Imayak nagtrabaho. Apang itang. Ada ka nga ro di balayo. Imposible akalaruam day jay. Ada lalaki akadwan ni Isabel nga asawam. Ha? Bunga nga tanti panagkabaw na dagiti pagpagana. Ada kadwan ni Isabel lalaki. Apay, dua kayo ayang asawa na? Ha? Sige, tayo nakagtrabahon. Apong itang. Ay, sana naglaslas daw. Ada kadwan ni bakit mo di balayaw. Nakarikap pa daw. Agkabaw nga minan na apong itang. Ang apaya kastoy. Kalat ang nagtibayo ak. Kasla, adda mangidordoron kanyang agawid. Ay, agawid ak manlangin. Diyak maawatan triknak. Adda akong diti parangan mi. Ngam, apay anak karikap amin atawa diti balay. Kan, nakababa dagiti kortina. Kat, saan mat anak kapadlak tiri daw? Lukatak tiri daw. Nakalak iti unag. Sabel! Sabel! Nakaturog na ta. Sabel! Ituloy ko lang tatagtok-tok. Sabel! Lukatam tiri daw!
Ay, Diyos ka. Pimaspas ti pa nagtibayo ka. Itiri daw ti kusina. Iji ti pagnak nga munad. Iji bakdor ti pagnak karong Marsabel. Iji ri daw ti kusina yo. Aglambang kan dito si Rock ti kama, Mario. Nakita nga nag-request ijakat na lipatak gayam nga inlaktad tay. Anya? Ay, hindi rasa maaso may Rock ka na itakama. Wan, up. Di ka naglambang, pare Mario. Allah! Ayop kayo. Ulag kayo nagpadpada. Dito kayo. Hoy! Ang subli ka! Ayop ka! Jigo, hindi mo kamatan ni Mario. Bebe amon. Awan matmading ay naramid me. Nag-istorya kami lang ito kwartaw. Awanan kay tibayin ka. Anay ako. Di ko naman. Jack amaw, ti pa nang rugrugit nyo iti ulok. Hindi pa ilang. Adun ti mang mangag ko. Ngam Jack inkan ka no. Tatakal ti pa nagtalagkukan ka nga sawak. Ngam Jack laim pagarop. Pudno gayam dagijasay ang gusang. Pakawanan ako, ma. Saanan nga maulit na dyan, Chico. Ala, ako kusam amin na kausmon. Tapumanaw kan, Sabel. Saan ka nagasapulan? Lermo, agriing kan. Adain siyang pagkwasuman. Lermo, agriing ka natap nung napigsya ka man na maturog. Apa yan nalamis ka ngay? Lermo, malamban ka? Natangkan matan. Di kagpatangkan na. Agreeng ka man. Natay ka ka din, Lermo. Apay ngaya di kagkutay. Di ka payagangasan. Natay ka na ya, anak ko. Lermo. Apay ngaya natay kan. Sako ba, pwede mo na amatay. Santo si ka. Apay ngaya natay ka matan. Lermo, anak ko. Awan ka na patpagkik nga anak ko. Tanatay ka matan. Ada kamat gayam ito'y lamayan, Mario. Wayne, natayan ni Tata Lermo. Imayak nagpakawan iti sangwanan ti bangkay na. Gapo iti bagbagak iti kalabas. Makonkonsensyaak. Tayong bagbagak kasadot. Ngam, adamat gayam na dagsin na sakit na. Oray siyak nga rod. Umayak mat lang agpakawan. Jakmat ngamin amo nga ada nadagsan nga sakit na. Iso nga makonsensya ak. Oray siyak nga rod. Kan, wan gayam. Di ko masasidag kanyak. Tama nga no agimon nila kay mo. Awanan na. Pinapanaw na ko ni Jebalay me, Mario. Iso nga nasayata nakita kay Toy. Data ko mantag din na. Sinamatan di asawam. Saan, Sabel? Saan nasayatin naramid ta? Iso aditan subyan day jay. Impod no kiti asawag ti amin. Ket napakawan nakmat. Basta, di ako nululitin pa. Sorry. Ngam pilyag ti asawag. Kanda kita nakmi. Anya? Kasano ak nga rodan ngay? Di ka maumangag daw iti pamakawan iti asawam. Tapat Jack. Ama pakawan na kang tumatlahay. Agbalbaliw tan, Sabel. Nangrunakit natayan ti tao at tinagtagabasit ta. Yam, adamat gayam na dagsan na pagdaldalanan na. Ditan orayan, nga adadakas ang mapasamak ka na ta. Sa atan to agbalbaliw, Sabel. Sakbay adilawam ti kamaliti padam a tao, kita umpay nga umuna ti bagim. Mga no ada nakarkaro abidot nga ilimlimad mo. Bueno papagayam,
Ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Biyag ti tao. Ket ita, sagutan da kayo iti sabalimanan a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Ano? Iuwi mo ako? Sabi mo, Elmer? Wen, Lalin. Kaya't ka nga sawaan. Pero, hindi ako maikari sa iyo. Kasi nga, isa Uri akong... asino ka pa'y, Lalin. Uray manupay nga taaklab tinagtrabahoan. Basta love ka. Love ka, Lalin. Sigurado ka, Elmer? Oo. Promise. Iuwi kita sa amin, Lalin. Kaya't ka nga sawaan. Pag-isipan ko muna. Tanungin ko muna sa amo ko dito sa club kung palubusan niya akong aalis dito. Saan naman sapol pa'y, Lalin. Sana gaputay ka balaykan kat umikat ka matin dito trabaho. Ano? Saan ka paritan? Agtrabaho ka data, Lalin. Tamok mat adakkel ti kitam dito eh. Saan ka di? Oo naman. Saan na pa naglastog? Pero pudno, malaki ang kita ko dito. Salamat naman. No, hindi mo pala ako bawalan na magtrabaho dito, Elmer. Gusto ko iyan. Nang pidpidutam iti dayta babae, Elmer. Nobyak ni Lalin, nanang. Taga Cebu. Anya, kahit naimbaga nagkinawatan kamay kat sa bali mo ti sa una. Mano po, inay? Ha? Nanang, anya kay ka di. Manugang yon ni Lalin. Anya, mga asawa kan, kaawang pa'y panggadam, Elmer. Ay na, agtrabaho akto ka di. Anya trabaho to'y sarong ya manubya maya. Ha? Saan kumamot akastaan, nanang? Masaksakitan mo't ni Lalin iti kasta pa nagsasauyo. Kadagpay sumot! Anya trabaho na, kunak! Ako, nanang. Agtrabaho, iji club. Anya? Club? Nukas na! Lala. Di yun ituloy ti kayat yung ibaga. Isimpayo kit din ti pagturugan mi kinilalin. Tanapuyat. Pag ginanain tayo pa'y, nanang. Unay kat nagpaisaw ti panagniw-ngiwat bon, bakit? Di ka lagbain. Si sasangaw di manugang mau. Ngamkas di kitin ti pagbagab. Kapudno, mate! Saan mo ta napintas? Napimpintasak pa'y ang adayaw. Nga uray bakbakutak ngam isaw. Naay. Ay, jayla pa magina mo tinapintas. Kana po daw nga men, iso na dismular, ti kinalaad na. Hustawn! Aglablabas kan! Nauyaw kamot unay! Kung namatlan napintas kamay! Kung napintasak mo ta talaga, inasawa na kaya no sana ka napintas. Alaman, kan sana gwapo dyan nakta no sana ka napintas. Alawanan! Wanan no iso ti pamatay! Ngam ibainam kumamot adi manugang ta! Manugang taya dayjay. Kasandap mo ta nagkasar ka ni Elmer. Kasano amay kasar ni Elmer kat sadot mat? Awan matrabaho na! Gusto mo ta no sana may kasar. Tadyak kayat dayjay agbalin na manugang. Never! Elmer? Honey? Gising na? Simbang ba't ka magaya man, Lalin? Oo, Elmer. Adain sangput ko amakan. Agar mo sartayon kadananang kantatang. Nagsingpat ka matan, Lalin. Kaya, kumusta ti nagpat nagatrabaho nga eh? Mabuti naman, Elmer. Dakil siguro ti natgadaman niya.
Nala daw kasi mang putita. Meron naman, Elmer. Mala, manganta nga Roden. Kalpasan na. Agin na nakamatan, honey. Elmer, apay no pagsardeng mo niyag trabaho ijay club nila lain. Ay na, tatang. Sayang timatmat gadan na ijay. Nagdakil tikita na ijay club. Wen ang asawa mo nilalain. Kasarlat kurang ka na kayaw. Tagdenden na kayo kat nga Roden. Apay, di ka agimaw. No sa bali alalakay, ti mangitibol kan kuha na. Saan? Tamaawatak mo ti klase ti trabaho na, tatang. Ay na, pagsardengam kayo din, ta si katag trabaho, anak kao. Awan mo't nga roadmaster ka na trabaho, tatang. Awan ano di kag sapaw. Ngam no ipasnag mo tag sapaw, makatrabaho ka. Wentaw, tatang. Inay, bigyan ko kayo ng pera ninyo? Ha? Nay, nagmayatan. Jaklaim pagarop, hindi ka pala naimaut balasang ko. Salamat ha. Walang anuman, inay. Ay na, nagsaya at kagaya maamanugang. Bigyan ko ulit kayo bukas, inay. Ha? Ay talaga? Ay salamat uli. Ay na, magkan kalalin manugang ko. Ay na, nagpintas kagayam. Si inay naman, sabi nyo naman noon na hindi ako maganda. Ay na, noon yun. Pero ngayon, maganda ka na. Parimaton! Dumagas ka pa ya! Nay! Na yan pare! Nagsapamat nga arag na itan! Una pare, bungar! Naimbagpaikan ka pare! Uray, saan ka kagtrabaho? Agbiag klata! Gagangay na pare! Agsyat ta pare! Saan pare? Papanamaya! Ay, nagmana nagtrabaho pare! Mala. Aganos ka. Ngam no kayat mo atuladan nagpare. Mangkita ka matin itinubya. Wenno asawa kasi tinubya. Taore ag tugtugaw ka itagmalmalam. Mangan kantolata. Dahito'y laang tinatgadamita, lalin? Apay, basit tinangitibol kan kaya? Kuan kasi, pagod ako, kaya umuwi na ako. Anya ka matay? Anya ko mati pagkabanogam? Kat saan mo't anarigat ti trabaho mi di club? Masama kasi ang pakiramdam ko, Elmer. Sayang ti birok mo. Masama nga ang pakiramdam ko. Nanghihina ako. Malalala. Aginana ka nga Roden. Maturog kan. Tapno, makaornong ka manin itipigsam. Rumarak. Oh, saan ka na naman pupunta? Basta. Anda pa panami kadagiti babarkadak. Maglalasing ka na naman? Ay na, uray. Ata sa anak mo't amang ririribok no agbarte kaklalin. Mala, maturog kan. Ay na, konak no nalipatan na kon, Elmer. Mabalin ayamat niya ramitek ti kasta. Ay ayatin ka. Elmer, sapay ako mata, siya kalaang ti nobiyam niya. Uwan mat. Si kalaang. Ita, kan itiag na nayon. Ha? Talaga? Kat, maturo ka ito'y pagdagdagusak na ta. Wen, kat manipod ita. Rinabiin ang maturog ak diti dagos mo. Taagawid akital daw. Ay, agpay sa Elmer. Oh, thank you nga talaga. Awan pa'y nilalain, lakay. Awan pa'y. Ay, sapay awang kwartakon. May siya kamot na bakbakitan. Sikat malaan di anak mo. Kad talaga mo ta siya akta na pinta sa ak.
Iso agwapo dyan anak ta. Siya ti malaan na. Taugalim ti kayat ko asawan. Sikatim malaan na iti ugalay. Ay na, dola amin ngay bagbaga malaklakayan. Ay, agina kami nga rod, dagpada kami iti ugalay. Day tangamin kahit tabakbakitan ka pilosopaw. Magtal na ka man. Laklakayan ka labed. Na- Aguli magkalata ka din. Jakmat pilpilitan namang taditi kwarta nila lain. Iso mo tag dis no daw. Adda na damag ka, Elmer. Pudno ka day nga da babaem. Ha? Kat iti dagos na ti pagturturo gamit ti rabi ay. Wain, tatang. Jakmat ngamin maliklikan ti sulisog. Ay nanak ko haya. Kasanaan numamuan nila lenter aramidam. Sigurado apanawan na kanday jay. Saan mat siguro, tatang? Mangpili kan iti kapkap na kam anak ko. May isa ko malaang ti danaam. Abay, di ka mabayan kinilalain. Si ka lang arudin ti pakpakanin na. Ngam adda pa'y laganas mo amang loko kinkwana. Tatang, agbaliw kan ta nasapa pa'y anak ko. Di mon orayan nga dadaga sa mapasamak sa kantog baliw. Imbis aday tagbisbiso tar aramidam. Sumapol ka kita iti trabaho. Elmer, punta na lang tayo sa ospital. Sana gagangay la gurigor na ito eh. Lalay, adda kwartam dita. Wala, inay. Hindi kasi ako pumasok sa trabaho ko. Anya, apay nga minadi kasi mrag, sayang ti sapol mau. Asikasuhin ko kasi si Elmer, inay. Ha! Sika siguro tinangtad iti sakit ti anak ko. Tagtrabaho kay di club. Ha? Amang ano'y nakaram, iti sana maagasan na sakit, iso akasta. Ala, hindi naman, inay. Nanang, anya kay ka di. Papanawang man lang ita, babae, Elmer. Saan, nanang? Awan mga sikaso kanyak, no papanawin yon. Anya pailat maganap mo kan kwa na nga ikat saan mo tan trabaho. Papasok ako bukas sa trabaho ko, inay. Rumbang lang tanay. Awanan ti may gatang iti masapsapol di ti balay. Naimbang nga orasyo, manang, ito ti balay da Elmer. Oo. Bakit si Elmer? Kwa, nabayag nga menan nga saan nga may dagus ko. Masikugak nga menan, kat iso ti ama to inawak. Ano? Hindi totoo yan. Hindi magagawa ng asawa ko yan. Anya? Asawa? Agtala ka man? Katnawan asawa ni Elmer? Ako nga? Ako ang asawa niya? Anya? Bakit niya nagawa ito sa akin? Bakit? Anyat panggadam, Elma? Kwa, ada pwesto nga pag-iinuman ijay sentro, nanang. Dakal tikita iti pwesto, balasang kao. Dakal ano weekends? Ngam no weekdays kat medyo nakapoy. Sana balain. Tinapatag at dalat na pagkwartaam. Sige, agnaid kan dito'y balay. Tasikat ti kayat kong asawaan dyan ako. Ha? Ada madyasawa na ito nga may sa. Jakla yung pagarup nga, dua kami matgaya mga asawa ti anak yo. Olbod matdadya nga anak yo nga. Malapakawan namon. Gaga nga iti lalaki, masulisog, mailawaan. Adan tupay babae, mailawan, lalaking tulakit dain. Di ka madanagan, tasika ti kayat ko aparay ti anak ko. Ha? Sandaan nagkasari ti dayja babae. Papanawa kong dayjay, tasikan tagnaad diti balay may. Alis na ako, itay. Kasi hindi na ako welcome sa bahay na ito. Pinapaalis na ako ni inay.
Saan ka din nagbalew ti pangadeng mo? Balasang ka? Hindi na. Kasi ayaw ko namang dalawa kami na asawa ni Elmer dito. Uuwi na lang ako sa amin. Masakit man, pero ako na lang ang magparaya, itay. Balasang ka? Sige po, pakisabi na lang kila Inay at Elmer na umalis na ako. Apa pinapano yun ni Lalin, nanang? Kahit anyad kayat mau, dua ti ikabalay mong asawa. Nilalinti kayat ko, nanang. May mayat ni Elma, tadda pagsapulan na. Oray saan ngagtrabaho, dalat ta jay pwesto na kumit kita. Nilalin ngay, no sana sumra ki jay club, nga, awan kwarta. Nanang. Isong agpaimbagkan, tapno maasikasom ti panagsikaw, kan panaganak to ni Elma nga asawam. Manipod adak iti balayo. Saan ka nga matagtagari, Elmer? Saan ka mat nga sigod nga kasta? Saan ka nga naragsak iti kaadak itoy? Masikog akon. Adyan to nanakta. Saan ka nga naragsak? Mas daawak lang amin, Elma. Talubulan pa ilanag ang amuta. Ngam dakkelin ta tiyan mo. Kat talubulan mo dato si Kokon? Ngam, apa yan nagdakkel ta tiyan mo? Kasto nga talaga. Dakkel siguro ti bibita Iso nga dakkel dato isyan ko. Ha? Ay na, hanak man nga pagkatatapan iti madi. Ngamen, si kalang tinangirok maakit iti dayaw ko. Lalaki ti anak ta, Elmer. Oh, apay nga kaslan na tulala ka nga nakakita itimpas nga kung anak ta, Elmer? Saan ang nagtaod kanyak timpas ngay mo, Elma? Nasapa rimwar ti sikog mo. Inim abolan na pailaang ng rimwaran. Kwa. Premature nga min nga rimwar. Di na kon alilawan, Elma. Kinasaritak ti doktor mo itay. Kat 9 months to ubing arimwar. Ha? Hoy, Elmer. Pimanaw mo dyan ni Elma. Nabainan siguro, nanang. Iso pimanawan. Awan rupa na niya parang nakanyak. Isulaang ti pimanaw. Imbati na ti anak na. Anya? Tulog na, baby. Tulog na. Tulog na. Atay ta. Nakaturog matlangan. Ay. Diyak mabalin na guraan day ting obing. Tawan amunan ti mapaspasama kita. Ay. Diyak kayat nga iraman iti naramid ti nanaganyak. Ay. Kapilitan niya awirat. Taimbati matanti nana. Elmer? Lalain? Adda ka? Oo, Elmer. Miss na kita. Oray siyak, Lalin. Agyaman na nagsubli ka. Pakawanan na kumay tinaramid ko iti kalabas. Makunkonsensya ak, Lalin. Sorry. Oo, napatawad na kita, Elmer. Mahal na mahal kita. Agyaman ak, Lalin. Kunak na talaga linipat na kon. Oray siyak, si katay ayatek, Lalin. Saan kat aday dyan nga ilma? Kat ulitag tagkid daw iti pamakawan kan ka. Pakawanan na kumahan, Lalin. Umalis na si Elma pero iniwan ang baby ninyo. Anak laang ni Elma daytoy, Lalin. Inalilaw na. Imbaga na aputot ko. Ngam saan mo't gayam. Ha? Oo nga. Hindi mo naman kamukha. Maitim at kulot naman si baby. Uwen, taatapin mi nga ang mga nuputot ti foreigner daytoy. Kaya pala?
Pimanaw, kat imbati na ti anak na kada kami. Ay, alagaan natin si baby. Kawawa naman. Lalin. Di tayo rubang nga iraman ti ubing itinagbasulan ti inana. Kat agyaman akmanan kan ka, Lalin. Gaputan na pagkawanak, itinagbasulat kan ka. Oo, kasi nga, mahal na mahal kita, Elmer. Ay ayatan kamat unay-unay, Lalin. Saan ang narigat ti mamakawan, no si pupuso kang agkid daw iti pamakawan, iti tao ang nagbasulang. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao, insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami.